Good afternoon, ma'am. I'm Jimmer Qurizon. I'm George B. Del Reo. Unsaon pag-apekto sa siyensa ug teknolohiya sa imong adlaw-adlaw nga kinabuhi isip estudyante ug miyembro sa pamilya? Dako kayo og epektibo ang sisinsya ug teknolohiya sa akong adlaw-adlaw nga panginabuhi. Isip estudyante, ginagamit nako ang cellphone ug internet para sa pag-research, komunikasyon ug paghimo sa mga school requirements, pangita kung naay topic nga lisod sadton makapangita ko og education videos o article online aron mas masabtan ako. Ikaw, unsa man ang epekto sa siyensya ug teknolohiya sa imong kinabuhi? Para nako, napakadali gyud ang siyensya ug teknolohiya sa daghang buhaton. Sa akong pag-eskwela, makatabang og ang internet ug pag-coordinate sa akong classmates. Makatabang usab ang mga application sama sa calendar, notes ug reminders aron ma-organize nako akong mga bulhaton. Apan usahay mahimong distraction ang teknolohiya sa social media, mao nga importante ang disiplina ug proper time management. Una-una ang usa ka problema sa inyong komunidad nga mahimong matabangan pinaagi sa siyensya ug teknolohiya. Unsa ang problema ug usa nila pahatagan og praktikal nga solusyon? Usa sa mga problema sa komunidad mao ang improper waste management o dili husto nga pagdumala sa basura. Kung dili sakto ang pagsegregate o paglabay sa basura, mahimong hinungdan kini sa polusyon, pagbara sa mga drainage o pagkaadaot sa palibot. Makatabang ang siyensa pinaagi sa paghatag og kahibalo bahin sa epekto sa basura sa kinaiyahan o panglawas. Samtang ang teknolohiya mahimong gamiton sa information campaigns, pinaagi sa mga social media aron tudloan ang mga tawo bahin sa proper waste segregation o waste disposal. Ikaw, unsa ang imong maingon? Para nako usa ka solusyon paggamit og digital platform diin ang mga residente mahimong maka-report sa illegal dumping o ubang pang environment problems. Magatabang kini sa local government official sa pagkuha og impormasyon og paghimo og mas mayong desisyon. Apan dili igo ang teknolohiya, kinahanglan usab ang cooperation sa mga tawo ug responsibleng paggamit sa mga resources. Unsaon paggamit sa umaabot ng mga public administrator o siyensya ug teknolohiya aron mapaayo ang public service, matubag ang panginahanglan sa mga citizens. Isip future public administration, magamit na to ang siyensya o teknolohiya aron mahimong mas paspas, accessible o efficient ang public service. Pananglitan sa healthcare, mahimong gamiton ang digital system aron mas dali ang pag-assist sa health information o serbisyo sa disaster. Teknolohiya sa paghatag og warning o pag-coordinate sa emergency response. Ikaw, unsaon nimo paggamit sa teknolohiya isip future public administrator? Para nako, gamiton nako ang teknolohiya isip tool sa better decision making, makakolekta og mga maka-analyze og data ang government aron masabtan ang gikinahanglanan sa citizen. Apan kinahanglan siguraduhon nga ang serbisyo accessible usab sa mga tawo nga limitado ang internet access. Dili dapat ang mga teknolohiya mahimong hinungdan sa pagbiya sa mga kabus o rural communities. I-describe ang usa ka tinuod nga sitwasyon din ang teknolohiya adunay positibo o negatibo epekto sa mga tawo o katilingban. Usa ka klaro nga pananglitan mao ang social media. Sa positibong bahin, makatabang kini sa communication o pag-share sa importanteng information. Panahon sa disaster o emergency, dali ta makadawat og announcement o updates. Apan adunay negatibong epekto kay dali ra sab mukulayap ang fake news or misinformation. Usay ang mga tawo mo share dayon og information nga wala pa nila gi-check kung tinuod ba.
Mao nga importante ang responsible o ethical use sa technology. Kinahanglan nato nga i-check ang source. Dili magpakalayap og false information o respetuhon ang privacy sa ubang tawo. Human na to na mahisgutan ang mga pangutana. Akong naamguhan nga ang science and technology dako kayo og role sa adlaw-adlaw nga kinabuhi ug sa pag-uswag sa atong nasod. So, para nako importante nga dili lang nato tan-awon na ang technology isip convenience kinahanglan gamiton nato kini aron makatabang sa pagsulbad sa mga problema sa komunidad ug pagpaayo sa serbisyong publiko. Isip future public administrator, kinahanglan nato gamiton ang science ug technology uban sa responsibility and integrity ug concern sa katawhan. Ang technology makatabang og daghang oportunidad alang sa progress, pero ang mga tawo gyapon ang responsible sa paggamit nini sa husto ug etikal nga paagi. Kung gamiton nato ang science and technology alang sa kayon sa tanan, makatampo kita sa mas inclusive, sustainable ug progressive nga Pilipinas. Salamat sa inyong pagpaminaw sa among diskusyon. Daghang Daghang salamat. salamat.